adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 12. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Judea sa tabok sa suba sa Jordan. Didto gipundukan na usab siya sa daghang tao ug gitudloan niya sila sumala sa iyang naandan. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol kang Jesus aron pagbitik kaniya. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila. Unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila. Mitugod si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya himui og sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi man gud kang ulo apan sa sinugdan sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan. Gibuhat niya ang lalaki ug babae. Tungod niini mobiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini ang gihimo sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tao. Sa didto na sila sa balay ang mga tinun-an nangutana kang Jesus mahitungod niining butang. Mingon siya kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyo sa laing babae nakapanapaw sa una niyang asawa ug ang babae nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki nakapanapaw usab. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.